Okay, ready? 3, 2. Sulti. Sulti, o sa barangay. Okay. Otro. Pakyat na, pakyat. Tas. Oh, mga gabo. Kasi nagbitbitan eh. Paano? Balik. Balik. Okay. Ayo. Tara kay gutom na. Sige, ato na. Sige, ibaw. Ato ta sa shrine. Ano shrine? Ito. Battle of World War II. Sige. Bili na ni atong kuan dito. Dadon. Battle. Remember the days when we fight for the Daw tabo. Kit, pusa. Soja, taga. Tika. Daw tabo.
Nawa, i-play oh. Nawa man, may pawala ko pag nga. I-play ba? I-play ang hiram. Okay, balik. Be, i-play na? Gi-download na siya. Oh, i-download. Okay. Kani? Wala, okay. Katugin naman, kasi ito pag-play. May pawala ko i-cancel na. Ano? I-play po. Oh, i-play. Ang music lang. Laon kay way background doon. So, dire na lang ta sa office, no? Why music mo? Sa'yo na ito. Editing na siya. Di na ako mo edit man. Ako dito na sa upload YouTube. Mabito nag-background na lang ko. Oh, nag-background na lang ko music. Wala lang ko mag-kuhan. I-play. Yung sa tungin haba pag-play. Ay cancel na. Wala na. May pawala ko di-cancel. Mistake, madugod. Ano din ang tumbalik? Wala na siguro kay way signal. Ha? Wala signal. Oh, no? Sige, i-play. Dola ko ha. Kung sa man ba sa barangay na lang ta or Musaka na ta shrine? Barangay na lang ta no? Oras mo. Kung sa oras mo? Why kapin? Alas 7 na ba 1 hour. Kaya ano no? Sa barangay na lang. Dito cellphone, dito. Ang mga sagbot itapok na lang no sa barangay. So barangay na punta magkuan. Barangay dito ba attendance barangay bebo. Pamplago. Katong diri sa pikas mo di ba diri ta? Dito. Isa lang din natapos. Nagpicture sa barangay na lang tanan. Tamban Daslo, dia tahu Tamban Daslo Sagol Bulinaw, 120 ang kilo, kay Tintang Tunga. Tamban Daslo Sagol Bulinaw, pang kilaw, kay Tintang Tunga, 120 ang kilo para lang. Tamban Daslo, dia tahu Tamban Daslo Sagol Bulinaw, 120 ang Abo. Ako lang kuan mo bag. Wala na mo play ang music. Hindi na siya, break wala na siya. Live na siya, live. Live ta karon guys, no, sa barangay Punta Bilar, no. Wala na
natin yung nanay dito. Tikas. Natag natin ito. Hindi naman si nanay dito. Mura magandang umas sa bukid. Siyempre, may meeting na rin. Ano dyan man? Okay, gani? Ito sa vlogger mo? Silong gaya? Ito ba, buwang yung kapitan, magulit ka rin tanong. Pwede, may pirmahan. May tanong ko rin. Punalan yun, punalan. Volunteer pa magkakumultanong rin kang gusto yun. Pwede ko magkakuntali, pwede laban. Hindi, iba mo suyo kang kabuda. Pwede kang kawan. Tanong. Ito sa volunteer. Uy, ako, Dea. Saya pag-iin mo. Volunteer ko punalan. Basta ang lingkod. Sa Plangganaw. Ano? Ay, taga Cebu. Ayan, tutabilan. Hoy! Hoy! Nangaunsa man taon mo, hoy.
Oy, diri ka mo. Dalhon ko na diri. Ay, musak. Diri magpa-picture dali ang ngayon. Di pa natin kay. Pwede, sa barangay, pwede. Nang pangalan ko diri. Oo. Dito luwak man. Na diri ang barangay Punta Bilar. Flag. Mga sako. Di kay na may pangalan ng Oh, bye. Dalon lagi diri ko. Bye, bye, bye. Oh, Dalon diri. Sa'yo naman ako nag-upload mo. Punta ka naman background music. music. Naman na, shows background music. Eh, kwanta. Hindi mo talaga. Malaki, ilakip mo, ilakip. Ilakip mo, kapitan. Ano po? Ipte ko na po. Yung music po. Mupti, basing mupti. Okay na? Ana na lang ang kabidyo. Yan na, i-appel ang barangay. Puli na to kayo naman. Naman diri pa na. Makuha na to na. Pag video po. Pili nyo. Ako na po, i-try ko na mupti ang music. Basing mupti. Kaya ka naman, purpose ko makuha. Dire. Oh, kana. Tubangan. At tubangan ang basura. Kilid niya. Dari daw, kaya para makita dari yo. Dara. Dara. Diri ang tarpaulin, diri ang